adlaw karon sa EDSA People Power Revolution. Tungod kay ika-30 na katuig ang milabay. Atong balikan ang panahon ni atong Pebrero 25 tuig 1986. Kini uguban pa masugilanon karong butaga atong pangitahanog tubagi. Ang tubag sa iyong pangutana, ukon ugoy koyon natong napakabana. Ang tubag di na ko papayag mawala ka muli. Di na ko papayag na muling mabawi. Ating kalayaan kay tagal na nating mithin, di na papayagang mabawi muli. Magkakapit-pisig, libo-libong tao, kay sarap pala maging Pilipino. Sama-sama iisa ang atikain, kailanman di na maaalitin. Ang lungkot Pilipino sa mundo, mapayapa para ang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit na walang lahat. Basta't magkaisa tayong lahat. Sa dili pa ta mo isgot sa kasaysayan sa adlawng EDSA kun Epifanio de los Santos Avenue People Power Revolution ni atong Pebrero 26, 1986. Mga militanteng grupo nagpundok kay ipatay ang ilang kasagmuyo human sa pagtugot kanila sud sa ika-30 na katuig nga People Power Revolution. Sa maong rally sa Dakbayan sa Subo nga gipapahigayon pag niadtong Pebrero 25, 50 ka mga tao nga partida sa militanteng grupo atol sa maong rally nga gipapahigayon sa Column Street, Dakbayan sa Subo. Nagdala og mga placards nga naghulagway sa bati o ginawayon ng mga pulong sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino. Ani ang flashback report ni Lex Cañete. Singkwita ka tao miapil sa gipegayon nga rally atol sa ika-30 katuig nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution. Kini gisalmutan sa mga sakop sa Piston, Anak Bayan, Makabayan ug Bayan Muna. Si Jaime Paglinawan sa Bayan Central, Visayas mo nangulo sa rally. Matuday nga sulod sa 30 katuig human sa People Power Revolution, walay kausaban ang nasod bisan tuod nga napalagputa ang diktadorang Marcos. May claim si Paglinawan nga misabot ang pagdaog-daog sa mga kabus nga mag-uuma ug tanan taas lang yapon ang gintang sa kabus ug adunahan. Nga 30 katuig human ang EDSA sa among tanaw padayon gihapon ang dunot nga sistema nga mo'y gidala namo nga tema ug padayon gihapon ang pakigbisog alang sa tinuod nga kagawasan ug demokrasya. Kay sa among tanaw bisan wala na si Marcos pero nipuli ang inahan sa presidente ug kasamtangan si Noynoy Aquino pero wala man gihapoy dakong kausaban. Taas magihapon ang gap sa dato ug pobre, no? Si Michelle Umali nga taga Bicol miingon nga adunay dako kayong kausaban ng nasod kung itandi panahon ni Presidente Ferdinand Marcos o ni Presidente Noynoy Aquino tungod sa naangkon nga kagawasan. Nagbiruan ko kay Marcos ko eh. Dahil noong 1972, doon pa lang po pinanganak. Hindi ko pa alam ang nangyari noon. Pero ako at present, si Noynoy ho, marami din pagbabago. Nagkaroon tayong freedom of speech. Sa maong rally, mga placards nga ilang gidala nagsaway sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino. Samtang sa kalihok protesta gipahigayon sa mga estudyante kagahapon batok sa Commission on Higher Education. Nanawagan sila sa CHED nga undangon na ang pagtugot sa pagpasaka sa tuition fee sa mga eskwelahan. Ang ilang gihimo kagahapon agi og simpatiya sa mga estudyante sa usa ka university sa Metro Manila nga mi-walk out sa ilang klase tungod sa ilang pagsupak sa increase.
Matod sa anak bayan, kapin sa 400 katunghaan lugop nasod ang nagtinguha nga mupasaka sa tuition fee karong tuiga og nag-una nini ang Central Visayas. Ilang gisaway ang change sa kanunay paghatag nini og pabor sa mga eskwelahan. Ang ato ang posisyon ana no nga dili na angay actually magbalik-balik og pasaka og matrikula ang mga eskwelahan kay every year ang mga major schools nagsigig pasaka sa ilahang mga bayronon no. So ang atong among gipang-question ana ngadto sa CHED o ngadto sa mga school administrators asa man di ay napunta ang mga increment, yearly increment sa eskwelahan nga gibayaran sa mga estudyante no. So muna mo ang kalakip pod ana kining pagsingil og mga other school fees nga gibayaran sa mga estudyante outside of the tuition nga mahal na kayo nga gibayaran sa pagkakaroon kay kining other school fees gipangit usara ni kapamaagi nga maka-generate og income ang mga eskwelahan para nga dili malakip adto sa tuition no. So Ang tubag sa iyong pangutana Kuyon o kuy-kuyon na itong napakabana Ang tubag sa iyong pangutana Pangita ang solusyon sa programang pambasa.